Dihay makapatandog nga post sa social media, sa Facebook. Giingon ngadto nag-istorya ang Ginoo ug ang Yawa. No? Giingon ang Yawa, I have closed all your churches. Mingon dayon ang Ginoo, wrong, because I have opened one in every home. Gisirad-an ako imong mga simbahan. No, tinuod. Wa gyud nakapasira sa simbahan. Pero hinuon batas ra sirado sa mga kasino karon, no? Pero sa pagsira sa simbahan, mingon ang Ginoo, I have opened one in every home. Akong gablihan ang matag simbahan nga naa sa panimalay. Gitawag na to domestic church, no? Mao ba ni gihimo sa mga early Christians, no? Sanglit gugdon man sila kay naalaan sila nga nag-practice of cannibalism sa early Christian period, no? Post-resurrection event, no? Tingali post-Pentecost. Apan magtapok-tapok ang mga Kristiyanos diha sa ilahang panimalay, no? O dito may kuyanap ang Kristohanong katilingban na domestic church, no? Ang simbahan nga naa sa panimalay. Mao gini nahitabo karon, no? Ilabi na matag Domingo, matag huna-huna na to nga manimba ta ang mga panimalay, labi nitong naay connection sa Wi-Fi, broadband, at to manimba, no? Sa ilahang panimalay. Magtapok ang pamilya, no? Kaya may sulti na ko, sus kami pader, mag-ilis gud mi nga daw mi simba. Unya, maglagkot mi kandila sa mga altar, among ibutang dito ang amuang tab, ang amuang cellphone, no? Sa high TV. Pero nalingaw ko kay dinhi sa ato ang monitor karon gitakilid man siya, no? Para mas dako ang kining coverage, no? Mas maka taas siya. Pero kung imong ipaaging TV, itakilid sa imong TV, no? Tungod na sa technicalities na sa sa kining gadget, no? Pero ang mahinungdanon nga naagihapoy pamaagi nga kita makasimba, no? Kayo ko to naon ang mga pasugalan ron, o kaya kayo hingpit na close, no? Kadungog ko na ay mga nagpasabong, no? Na ay mga nagtarik. Dakpa naman kayong uban, no? Ato dito sa Manila, dool sementeryo, no? Pwede sa bukataw ni Yorme, no? Isko Moreno, Dumagoso, tungod kay labihan ang suko kay siya kay quarantine kay Manila, nasa nagsugal, napay nagbinggo, ambot kaya dinhi, no? Sa mga dapito pa ko kadungog, hinaoton tang wala lang, no? Kaya naman sa mga astig, naman sa mga ingon, mga konsihal kami, no? Di may manutlan o pulis. Imagine. Pero hopefully wala dire, no? Sa ato ang lungsod, dinhi sa ato ang barangay, no? Walay mga nagsugal, no? Kay naaman, siguro ganun madakpan. Naghanbihang mga military diha nagpaso-pasos ubos, no? So makaingon tawa yun ay totally na lockdown ang sugalan, no? Kay naaman gyud manong sa balay, baraha, no? Nagayuban ka ng unsa na, tarik yan, imagine ka, pangitaan yung paari mga sugarol, no? Para lang yun makasugal, o yung pasibahan, magitag paagi manimba, no? So, mauna, I have locked down your churches. Pero naingan ng Ginoo, wrong, because I've opened one in every home, no? Mabiyan ay ang mensahe sa pagkabanhaw. Nakabantay na sa dihang naglakaw kining mga tinunan paingon sa dan sa Emmaus, Barangay Emmaus, no? Ambot napot baka nga itong amelioration program, no? Daghang naman ng reklamo ani. Daghang mga padungog-dungog rin social media, maingon dayon. Sagdihi lang nga naatay krisis na hitabo karon tungod kay musaylo raon niya kini sa pagbuot sa Ginoo. Tan-awang taga DSWD gisayloan amo ang balay.
Sumura ba o kanang padungog-dungog nga wala sila maapil, no? Aambot ang sa pamaagi ni ini nga. Ako nasabtan ituyo ang nagpaagi sa DSWD para wala pamulitika. Pero usahay ang mga kapitan man mo imong i-risk. Wala nilabot. Wala nilabot kaya di ni kuan nisakop sa atoang kuan kanang sa pangalan ni atong partido. No? Daghan magkayong nahitabo. Bisa na asang kapitan. Gikan sa Mindanao. Ang tingay sa Luzon. No? Managiingon nga, sa gitay katagbawan. Pero nakabawas. No? Diha may ni-post po, diingon nga, ay, basagiin na ng taga-DSWD nga maglibog kung ilista ba mo sa social, amelioration program kay unsaon, itong panahon sa wakay COVID, feeling rich man sad mo, no? Mo-post mo na amo sa kining, Starbucks, Tomog Ayala, tomog mga mahalon nga restaurant, o niya karon, o di mo mahatagag sardinas, masukok mo, sakto po, no? Feeling dato, pero panahon nga tinghatagay, may ingon yun, tanan gani, tanan, no? So, mao na nga diha, sa mensahe sa nabanhaw nga Ginoo, ipasabot nga di na to siya makita na physically as He is, as He was before, no? Sa pagkabanhaw. Apan makita masinati na ito ang Ginoo diha sa tuang isig katao. No? Tanawan ng mga tinunan sa Emmaus, pa sila kaila ni Kristo. Apan nindot kayong ilahang na realize, no? Yung sundili pa nga daw may nagdilaab nga kalayo sulod sa atong kasing-kasing sa dihang naghisgot sa kanatong kabahin sa katisismo, no? Nag-iingan man sila, ay pagkabuang gayon ninyo, pagkadugay ninyong mutuo sa tanan gisulti may tungod sa Mesiyas, no? Dugay kayo mutuo, hard-headed. Kita bitaw karong panahon na itambagan, no? Panahon nga kanang dunay bagyo, ingnon nga pamakwit mo, ngay linog, ngay landslide, bakwit mo. Dari yun mo, bakwit, no? Pagahi-gahi. Dili kay kawatan na niya di among balay. Kanya karon nga panahon sa lakdan, pagpuyo mo, nanuroy na Hinoon. Mausay nakakuan, mausay nakaapan, no? Papakwiton, di mamakwit. Pasor, papuyon diha sa balay, manuroy pud Hinoon. No? Usaan na ito, pag-flatten the curve. Tugay ko kasabot din, i-flatten the curve man. Sa dihang i-explain sa ANC channel, how to flatten the curve, nakasabot ko, nga mas makuan ni ay ma-identify or ma-assess na ang dagan, ang status sa virus, pinaagi sa pag-evaluate kung daghan pa maang nataptan. Na? Daghan pa maang na nakuan na kanang nakakuha ni ini. Kaya kung di gina siya magamay, natural, no? Kahit po gano'n na ito, maabdan pag September o na mag-abling ka klase, no? Patindugaya, kaya man sayon. No? Bisan karon kung i-lift na ng quarantine, dili ini maulian diha-diha-dayon. Daghan sa mga lugar, no? Ang mga taga-Bohol gani ron, wala lang tao nang reklamo. Kay sugod na unta silang mga piyesta, hapit, no? Kay sugod pa Mayo 1, ngadtos Mayo 31. No, wa ko niluto-luto ang ilang kubinto kay puro pista kada adlaw. Mao biya pud may dire sa kuan sa Talusia. Pag abot na ko dire pag Agosto 6, mao gyud una na kong gitan-aw mga pista. Dito nagtapok ka ng pista sa Mayo. No, Mayo 1 ngadtos 31. Duha ra ka adlaw way pista. Asang birthday na ko, Mayo 10, naay pista. No, duha ka buok. So makaingon ta nga ting pista gyud unta. Pero saon ta man, no? Gididaan man tungod sa social distancing, sa sakripisyo. No, tingali makahikay pahinungod, pero dili gyud hitabo nga makamisa ngadtos tungod, no, sa kapilya kay di man malikayan magtapok, no, nya o magtapok samot na nya manari na pod, no, masamot ka kakuan kadaghan ang magtapok o dili na ma-observe ang gitawag social distancing. Mga igsuon nining panahon, no, sa extended enhanced community quarantine, no, ato ang kaning tan-awon nga mensahe, no, sa Ginoo diha sa tuang pagtuman
no, niini. Kay lagi ang nabanhaw nga Dios di na nato makita physically, apan makita nato siya sa tong isig ka tao, no? Makita nato siya posible diha sa mga pangulo sa tong nason, pangulo diha sa tuang ginagmay Kristiyanong katilingban, no, mga barangay, no, pagpuyo mo, no, ayaw pagsupak, no, dili maglaag-laag. Kana siya mga mensahe nga angay natong pamalandungan, angay natong paminaw. Bahala na kung daghanang mag-TikTok, no? Bahala na daghang manayaw gikas bata nga tustikuwang, no? Sa ibang mag-TikTok, makaingon gyud ang kuan piragaba, no? Wa joy angay pero saon man lingaw-lingaw man kuno. Nahala, no? Bahala na. Basta magpuyo sa balay, no? Nya para nako usapon ni kapaagi sa pagpaminaw nato sa mensahe sa Dios. Aron samtang nagpuyo ta mas makapamalandong ta, no? Makapamalandong ta sa pulong sa Dios. No? Kibawo daghan na napulan karon pagpuyo sa balay kining gitawag nato staycation, no? Imbes vacation, staycation. Ang haras pa ni malay. Natural, hindi ka makasurerong mga resorts. No? Sirado, bisa pa mag-promo ng 100% promo. Huwag yung mga tos, mga hotel, mga resort. No? So, ato ang paminahon ang nabanhaw nga Ginoo. No? Nga dili na masulti ka nato physically. Apan masulti siya through the signs of the times. No, nining mga timailhan sa ato ang panahon din paminaw nato siya diha sa mga gitahasan sa ato ang katilingban aron sa ingon, no, mas makasapot kita sa iyang mensahe o mas mapaambit nato ngayang mensahe ngadto sa atong isig kaingon ngadto sa ato ang isig katao. Ilabi na kanila, no, nga nag-antos pag-ayo katong mga nataptan sa sakit COVID-19 sa pagtanaw gagahapon ang worldwide pandemic hapit na ni abot og 2.5 million. Dapat dinadaghana unya ang nangamatay hapit na moabot og 200,000. No, kay imagine ta pero ngangha ko sa Amerika kanang gibalita to gahapon nga mag-open na sila, no? Ang ilaha untang mga biktima hapit naman naabot og 1,800,000 naman kapin ang COVID patients, COVID-19 positive. Unya ang ilaha nga nangamatay itinadaghanan sa no 60,000 na kapin pero mag-open ko na sila. Jadi lang kay ilaha man to na nagpuyo sa US of A, di amtas Pilipinas, no? Mao na maminaw lang ta kay kining ato ang mga gitahasan, no, mga batid sa siyensya, medisina, no, ug ang gitahasan sa ato ang gobyerno, ang Interagency Task Force, sila may mas nasayod, no, unsay mas makaayo kanato. So bisan og supak sa ato ang kabubuton, maminaw ta kay mao ni makatabang makaayo natong tanan kaysa mo extend hinuon ta, no? Kibaw ko karon nga kining mga matay labi na diri sa ato ang parokya sagaran nila wa na gibalsamar, no? Nakadungog og balita nga usa ko ni sa mga mando sa mga hospital kung ato ka mamatay nga kinahanglan ilubong ang minatay di ka affect 24 hours, no? Munang sobrang tingis na po akong nabisahan diri nga doan diretso na, no? Wala may balsamar pa din, ba? Sige lang, basta immediate family nila matambong niya, social distancing, dali ra, no? So, makaingon ta nga kung magmagahit as tong mas madugay pag-inon niya ni atong pag-antos nining mga pandemic, no? Mas maayo na nga maminaw ta aron ma-flatten na ang curve, no? To flatten the curve o magamay na o hinaudon ta na ni makakaplag, no, sa tambal kapag ako na pag-premium, no? Kinsa ko na makakitag ka ng vaccine, no? Pero nainindot kayo ng vaccine ang Santo Papa, no? Pope Francis i-post man sa social media, malagi kaya itong saligan ng panahon na sa balita social media naman lang, pero ato asang usisahon ang source kung kuan ba kanang authentic ba
dili ba scam, dili ba fake news. Base na niya fake news radi ay no nya makuan lang maukay ta sa false alarm, no? Nindot itong prayer ni Pope Francis. Gibutangan to, I am vaccinated by the precious blood of Christ. No? So, mag-injeksyonan ko sa kuan sa mahal nga dugo ni Kristo. Nga why bisan unsa nga infectious disease, no? Kaya kining coronavirus, infectious disease man eh. Makaduot sa kong lawas. Natural, no? Isa may makaduot nimo nga ang Ginoo na dugo nila ni Kristo, no? Maoy nag-vaccine na to. So, atong iampo nga sa hinay-hinay, sa ato ang pagpatuo nining mga tambag sa nagluma kanato, sa hinahinay mawagtang na kining maong pandemic, no? Di lang ta magampo nga ato rang nasod may makalingkawas kundi ang tibuok kalibutan gayon, no? Aron kita hawa na sa kahadlok sa maong sakit, mobalik na unta ta sa normal nga panikay-sikay, pagpuyo, pagpanginabuhi, ilabi na. Katong yan po mga frontliners, no? Di lang ang mga medical personnel, sila mga street cleaners, no? Sila nga mga maintenance diha sa basura, no? Mga gwardya, mga personnel sa kining financial institutions, mga money transfer, bangko, no? Nga padayon naglihok, bisan kita na mahuway, no? Napula na kay pahuway, pero sila how they wish also to take a break, pero tungod sa trabaho nagsakripisyo sila. That's why they've been called frontliners. Sa tangyam po nga mas mulikon, no? Ilang immunity nga unta sila makalahutay po niining atuang pagsulay. Amen.